Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo ang atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Nasa panimo. Mga kaigsuunan, maghinulsol kita sa atong mga kasalanan nining atong pagsaulog sa Santos nga Misa, diin himuon nga makasal na gyud kamo karon. Ang kalig-on sa inyong bugkos sa panag-ipon, hugton karon ining sakramento sa Dios nga iya gayong gipakamatyan aron anyong saat sa usa matuman nga mingon hangtod sa kamatayon, ako muunong kanimo o muunong sa pamilya. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam nining sakramento sa Santos nga Misa o sakramento sa kaminyoon. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy o luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy o luwasa kami Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga kasalanan ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay ug kalinaw nga way katapusan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ugadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagaong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, bugtong anak, sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata hangamong pangahamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo,
ikaw lamang ang labing halandon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, sa himaya himaya sa Diyos Amahan. Amen, Amen, Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamahanan, patalunghugi ang among pagampo, alang nining mga kaslunon karon, nga ania dinhi karong adlaw, aron mahiusa diha sa sakramento sa kaminyoon. Dugangi ang ilang pagtuo kanimo, ug dugangi ang ilang pagtuo sa usag-usa, ug pinaagi kanila, panalangini ang imong simbahan ug mga anak nga Kristiyanos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang bana sa usa ka maayong asawa, may usa ka tawo nga palaran. Mapilo ang gitas-on sa iyang kinabuhi tungod kaniya. Ang usa ka maayong asawa, mao'y kalipay sa iyang bana, ug magpuyo siya sa iyang kinabuhi diha sa kalinaw. Ang usa ka maayong asawa, mao'y usa sa mga bililhong panalangin, nga gihatag ngadto kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Maadunahan kini mga tawhana o makabos, masabog malipayon sila, ug sa kanunay makita nga magsadya. Ang usa ka buutan nga asawa, mao ang kalipay sa iyang bana. Ang iyang hibaluan, naghimo sa iyang bana nga usa ka asawa, nga dili mo palabig sulti, mo'y usa ka gasa gikan sa Ginoo. Ang maong pagpugong dalaygon, nga dili matukib sa mga pulong. Ang usa ka buotang asawa, may katahom nga walay katapusan. Mao kini usa ka hiyas nga dili masukod ang iyang kabililhon. Ang katahom sa usa ka maayong asawa, diha sa iyang maayong pagkahikay, sa balay sama sa adlaw nga nagsidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puna ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Puna ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Pagpakahimo nga akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako o kasiguroan. Kay ikaw man ang akong bato o akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Puna ako sa imong pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Dios,
sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukad sa pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Puna ako sa imo pagdaig, o gawitan ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gama ng mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Diyos, gitudloan mo ako, sukad sa akong kabatanon. Og hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Pun ako sa imong pagdaig, og awitan ko ang imong himaya. Ablihang among mga kasing-kasing, o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Muna sa pinimong. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Kana sa Galilea. Ug didto ang inahan ni Hesus. Gidapit usab si Hesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutda na sila bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Hesus mitubag, babae, ayaw akong tudlui kung unsay akong buhaton, wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giignan sa inahan ni Hesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanglinis, ug tungod niini didto'y gibutang nga unom katadyaong bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og kauhaan ngadto sa katluan ka galon nga tubig. Si Hesus miingon sa mga sulugoon, "Pun-an ninyog tubig kining mga tadyaw." Og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira." Og gidala nila kini ngadto kaniya og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundiin gikan ang maong bino. Apan nasayod ang mga sulugoon nga mao'y nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giignan. Nabatasan sa mga kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Hesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya
ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-ain. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Manglingkod. Maayong buntag kaninyong tanan. Dalipay ba mo? Kani abot ning adlaw? Dalipay wa. Ang simbahan ginikanan. Ang simbahan gigikanan. Inikataw sa bata pabunyagan. Inikatiguang na sa tao, labi na kung maluya o matumba, ibalik na po siya sa simbahan. Bayungon og lungon, pero dili unta na mahitabo, kagikan sa bunyag, unya na ubalik inig lungon, dili. Dili malipay ang ginikanan ni anak. Bingon ang ginikanan, mga anak, ayaw gud kamo palayo kanamo. Ayaw migbiyai, kay dili usab kamo namo biyaan kaming inyong ginikanan. Pabilin gayud. Aron kun unsay ania kanamo, mabilin namo kana kaninyo. Munang ang simbahan adunay siya'y mga agianan sa iyahang kamaayo aron ibilin ngadto sa iyahang mga anak. Kaysa gayon nga magpabunyag ta, nahimo kitang anak sa simbahan. Anak sa Dios Amahan. Ug ang nagrepresentar sa Dios Amahan, dinhi kanato mao ang Dios Anak. Si Jesus. Panangdangandoy gyud ang simbahan nga makasal gayud kamo. Nangandoy ang ginikanan nga makasal ug maubot kining adlaw karon. Manang di lang kay kamo ang nalipay, kundi ang atong simbahan nga dunay kauban sa taas. Kinahuman naman sila din sa ubos ug nagkalahos magid sila sa taas. Ang mga nagbadaugong mga santos. Ug ang mga membro nga niapa sa ubos, kita nga miila gayod nga ang katarong mao gayoy atong dawaton gikan sa atong ginikanan. So ang simbahan atong ginikanan ug ang simbahan atong pamilya. Atong pamilya. Ang tibuok pamilya nalipay nga nasud gyud kita sa panimalay ni Papa ug ni Mama. So ang atong pamilya adunay membro sa taas kay inig kahuman nato sa ubos ang atong pangandoy nga mosaka magita sa taas. Di man ta mangandoy nga yan nato sa ubos, iduot pa kita sa ubos. Ngandoy tang ma-promote promotion. So doon na na-promote sa taas o kita nagsunod. Muna mo agi gayud kita sa pagtulunan sa ato ang ginikanan. Muagi gayud kita. Simbahan. Dunay gitudlo kanato. Kung ikaw magbinyo, agi gayud sa maayong dalan. Aron ang inyong panag-ipon, kuralon, panalipdan sa katarong. Sumunang magpakasal. Kung doon magani nagpuyo-puyo, mingon din magkasal na unta ka mo. Pila ka tao ang naghangyo nga makasal na unta ka mo. Pila ka tao ang naguol nga nagpuyo-puyo ka mo. Mga anak ninyo, nga inyong gilantaw ang ilang nindot nga kaugmaon. Musunod sa dalan sa inyohang kadaugan. No? Kay mahimo naman pumong ginikanan ug ang inyong panimalay mahimong pamilya sa pagsinabtanay. Mupatuo sila. Tungod kay matuo man sad mo. Musupak sila. Kay nisupak man sad ta. Kitang mga ginikanan naguna. Ug dili ta gusto ni ana. Di ta gustong magbasol. Gusto ta nga sa katapusan pasalamat. Nga maingon ka, wag ko magdahom
nga kinidieng akong pagtuman kanimo, makapaabot ay nako nini karon. Salamat kaay nimo. Kay wa ka muhunong sa pagpailob kanako. Kasi di ko musunod, nagpailob gi ka nga nagpahinumdom. Di gud ko, pero sige po, pahinumdom ka nga papailobon. Munang simbahan, kanunay siyang nagpahinumdom kanato. Subay sa matarong dalan, aron dili ka magbasol sa katapusan. Subay sa matarong dalan, aron ka maapil yadtong na mapasalamaton o nagmalipayon sa katapusan. So munang, butuo kita, tuo in taon, tuo ni Papa o ni Mama, tuo sa simbahan, Santa Iglesia, tuo ni Jesus, kay si Jesus ipadala sa amahin, palihog patuo. Now, karon ining atong panag-uban kay Kaslon, ang atong pangaliupo mingon, Ginoo, dugangi ang pagtuo nining kaslunon. Dugangi ang iyang pagtuo, ilang pagtuo kanimo o pagtuo nila sa usag-usa. Kay ikaw ang ayan gayong tuhuan, kay labihan ka kamaayo. O kining managtiayon karon nga nag-ipon, nituo gini sila nga maayo ng iyang bana, maayo ning asawa. Dugangi ang ilang pagtuo sa kaayo sa usag-usa. Kaysa higayon nga mulugak ng ilang pagtuo sa usag-usa, posible gyud mabugto ang bugkos sa ilang panag-ipon. Kaya mingon sila, nagduda naman ko ng asawa, nagduda naman ng akong bana. Dugangi ang mong pagtuo sa kaayo sa usag-usa. Pero una, dugangi ang mong pagtuo kanimo. Munang mga kauban, gikasal mo karon, balik-balik kita din sa balay sa atong amahan ug sa inay mo nang madag Domingo ay kalimti sa balay sa ato ang ginikanan. Ari ka mo. Munang ang balay sa atong ginikanan, adunay kayuhan. Munang nanikamot ang inigari sa balay sa atong ginikanan, magsinabtanay, magtinabangay, magilanay. Siguro ang iyong mga anak daghana, pero dili ingon nga layo sila duol kay naginitag balik-balik sa balay ni Papa ug Mama. Magkasuod sila. Munang atong simbahan, atong gipaningkamutan nga usa ka pamilya panimalay. No kana bang dunay pag-inahilanay, dunay pagkasuod sa usag-usa. Mabaganang mingon nita dayon mos kumbinto kay balay kini nato tanan. Pangaon mo diri kun ay makaon, kung may pagkaon, pagdala mo pagkaon. Kay ato ning balay. No? Walay lingkuranan atong kumbinto, dat ininyong lingkuranan kay ato ni. Ato ni. Atong simbahan, kung naglingkuranan, tabang mo. Aron makalingkod ta og tarong, kay ato kini. Dili ingon nga ang pari ra mo'y tag-iyas kumbinto, ang mga lektora o ang mga liminister, di mo, ato ni. Kay kung dili gani mo makaangkon nga ato ni, magpalayo no mo. Niya dayon, babalik na iniglubong. Iniglubong. Balik ta matag Domingo. Balik ta madawat sa sakramento. Balik ta magsangyaw sa pagtuo. Maingon din mo, kami gikasal baya mi. Pagkasal pud mo, nindot kaayo ang magpakasal. Nga naman, nasuta sa nindot ug dako nga pamilya. Dunay pamilya sa ubos, dunay pamilya sa taas, ug magtinabangay ta, magdinasigay. Mao kini ang simbahan. Pamilya. Dili sa pari ug sa obispo. No, dili. Alang sa tanan nga mituo. Sa Dios Amahan, niya dayon sa inahan ang Santa Iglesia niya ang panimalay. No? Simbahang Katoliko. No, mamana siyang Santa Iglesia. Santa Iglesia. Inahan nga balaan. So palihog ko, pahibaw ang uban. Pahibaw. No? Ni ata sa maayong panimalay. No? Ni atay inahan o ni atay amahan. Balik ta, dili kay lungo na. Bayungan pa. Dawata sa giandam sa atong ginikanan nga kaayuhan. Kaayuhan sa lawas o kaayuhan sa kalag. Ang gipangayo lang, tuo. Patuo. Niyang atong hangyo, inigduol na to sa atong amahan o sulod na to din sa atong simbahan. Bingon ta, liguna, dugangi ang akong pagtuo kanimo. Dugangi ang akong pagtuo sa akong asawa nga buutan gini siya. Wa ko napugos
buutan kini siya. Dugangi akong pagtuo sa akong bana. Kay buutan gayud kini siya. Wa ko mapugos. Tungod lang siguro sa pangitabo sa atong kinabuhi, murang niluak ang atong pagtuo sa kamaayo sa usa. Dugangi akong pagtuo nga kining akong kauban sa simbahan dili ni kawatan, dili ni mangangilad, dili ni manggamit sa akong unsa ba nga iya kong gamiton. Dugangi nga akong pagtuo nga maayo ni siya. Ya, himuwa ako nga tuuhan usab niya nga maayo ko nga tao. Tungod kay anak ko sa Dios. No? Anak ko sa simbahan Katoliko. Sakop ko. Nga, di lang kay ako mingon, mutuon ta ko nimo. Mutuo po ta kanako. Kay doon ako'y gibuhat nga maayo. Tabangi ko, amahan, nga kasaligan o tuuhan sa akong pagkapari, sa akong pagkabana, sa akong pag-asawa, sa akong pagkapagulang. Natuuan ko nila. Dili lang sa pulong, kundi dinasunan sa akong binuhatan. No? Dugangi ang among pagtuo sa usa-usa. Kay kung ang atong pagtuo, anaa ang kalig-on ni ini, adunay milagro. Adunay milagro. No? Tuuhi ang mong bana, nga kung dugay siyang nauli, nagbuhat siya og maayo. Doon na siya ay kakulian nga nung dugay siyang nauli, wala sa katag sa sweldo. Ayaw dudahi. Kaya kung magduda ka niya, matinuod hinuon ang dautan ng imong gi. Pero kung mutuo ka, matuman ang imong gituhuan. No? Tabangan man ka. Pabitan na nga si Maria, miingon si Maria, tumana lang gid ninyo ang isugo niya kaninyo, ha? Ug mao to, ganit nisugo sa Jesus dayon ngadto sa mga sulugoon, pun-an ninyo ang tadyaw og tubig. Ilang gituman? Kay gipagmangnoon silang Maria daan, tumana gid ninyo, tuuhi gid ninyo ang iyang isugo. Pag human og punog tubig, kab-an ninyo ang tubig. Ug ilang gikabo? Ihatag dito sa tinugyanan sa kumbira sa kasal. Ilang gihatag? Pag tilaw na ron sa tubig, dili na tubig, lamian nga bino, nga nahibong pag-ayo ang leader o ang tinugyanan sa catering. Maingon sa Sbana, nabatasan na to ba sa kumbira? Kami, anad kami sa kumbira. Nabatasan nga, ang andamon sa kumbira, andamon sa bana, nga magbayad, mag-andam sa kumbira, ang pinakamaayong bino. Aron ikainom na. Pagkainom na pag-ayo ang mga bisita, ang dili na kaayo maayong bino mo ihatag. Pero ikaw, hangtod karon, maayo kaayong bino ang imong gihatag. Pasabot, ikaw ba nga bana, dato kaayo ka, kay nakapalit kag lamian kaayong bino, gikan sa sinugdanan, hangtod sa katapusan sa kumbira, lami kaayong bino imong gihatag. Wa sa kahibaw, yato na ito sa pagtuo ni Maria sa iyang anak. Bituo si Maria ang iyang anak, makatabang ngayon. Munang si Maria, inahan sa kuna ng panabang, kay siya ang maginighangyo sa Dios. Tabangi sila. Munang hangyoon ko kamo, nga magdibuto kamo sa mahal nga Birhen Maria o sa balaang banay. Kamo ba? Kamong magtiayon o kamong pamilya. Kay sa pagtuo nato, iampo ta ni Maria o ni San Jose nga malig-on ang atong pagtuo sa kamaayo sa usa. Kanang inyong anak, kanina niingon diyang inahan, Padir, sa puton kaay ko, ang akong anak, ako yung kasabaan, akong bunugon, ikaw imo biya ng anak, musukol niya ni kadako. No? Tuhoy ang imong anak, nga sa imong kabugnaw sa pagtudlo, pagpahimangno, butuman na kanimo. Tuhoy. Imo ng anak, tuhoy siya, nga imo ka ng anak. Tuhoy siya. Nga butuman na nimo ba? Musunod ganit nimo? Kay, aron ka makadawat og milagro? Ayaw bunuoga og ditso. Ayaw sagpaa og ditso. Ayaw siya balikasa o yamay-yamay og ditso. Imo biya ng anak. Niya mga anak, tuhoy po nga inyong ginikanan, buutan og maayo gayud sila. Tuhoy. Ayaw ditso og yaw-yaw og kanang sukol. Tuhoy. So, anaa ang milagro
sa atong pagtuo. Ikaw karon nga naging uyangong asawa, dituo ka sa imong bana nga nanghuyab na, gabuutan gina siya. No? No? Tanaw yung bana bawa nang nanghuyab. Tuoy lang gid siya. Nga maayo ni akong bana kay siya man akong gisugot. No? Niya bana, tuhoy lang yun ang imong asawa. Bisag baho na nagbaba imong asawa, tuhoy lang gud ang imong asawa nga mga manudpras gud na unya. Ayaw siya og iitsapuira og ditso kay ang milagro moabot sa tao nga dunay lig-on nga pagtuo. Karon kaslon mo namo kamong Padre Nilo, no? Magbuwag mirong duha, kaslon mo namo, no? Kay mituo man mo sa kaminyoon ang sakramento sa Dios Amahan alang sa atong kaayuhan. Hangyoon mo namo nga mobarog kamong mga kaslunon mobarog uban sa inyong mga sponsors. Barugan na to kini kay dituutan nga tinuod og nindot gyud kini, no? Ang kaslunon lang og mga sponsors, no? Kaya atong padayonon ang pagkasal. Nanakaimo ha? Mga mahal nga mga kaigsuunan ani akam karon dinhi aron paghimpit sa bugkos nga way pagabadbad sa inyong gugma at tubangan sa simbahan. Nagapasalig ako karon kaninyo sa mga pagampo sa atong katilingban aron ang Dios mobubo sa iyang daghan nga kaayuhan, daghan nga milagro, daghan nga pangmanalangin ug mutabang kaninyo diha sa pagtuman sa inyong katungdanan sa kaminyoon. Ug kamo mga paryente, mga higala nga niya dinhi kauban sa pagtuo sa Ginoong Dios atong amahan ug sa simbahan, hangyoon ko kamo sa pagtabang kanila pinaagi sa inyong pagampo ug sa pagdawat kanila nga bag-ong kinasal diha sa atong katilingban Kristohanon. Karon buduol minyo tagsa-tagsa ang pagsukot-sukot na gyud kung wala ba mo mapugos sa usa-usa. No? Tinud-anay bagini ang inyong pag-uyon, no? Duwa bay basa sukit-sukiton namo kamo karon. No, pangutan-on namo kamo karon. Si Father Nilo aring dapita, ako ari din dapita. Unya paghuman bubalik mi, unya dayon ang inyong singsing o inyong aras panalanginan. Unya dili na tinagsa idungan na unya. Okay? Sige. Katong mga muluhod, kamo mangkay gisaligan, barugan na to kini nga kita magpaluyo gayud sa katinuod niining panaad o pagpadayag sa usag-usa nga mga kasulunon. Mga kasulunon, hangyoon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray nining mga musunod nga mga pangutana nga himuon sa kaparian karon. Panalangin o Ginoo ang imong mga alagad aron makaangkon sila sa kinahanglanon sa kinabuhi nga maoy gihulagway nining mga aras. Aron unta ila kining gamiton alang sa pag-abot sa kinabuhing dayon. Panalangin sila nga magpuyo kanunay diha sa paghigugma sa usag-usa. Panalangin kining mga singsing nga simbolo sa way kinutuban nilang kaayo o paghigugma sa usag-usa. Simbolo sa pagbinuotan nga walay sama o walay paglubad. Kini among gipangayo, Ginoong Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon, kuhaa ang singsing, asawa, kuhaa ang singsing sa imong bana, ni isulob kini ngadto kaniya. Ha? Asawa usa, ang singsing sa bana kuhaon sa asawa. No, dili ang singsing sa asawa. No? Singsing sa bana. No? Kuhaon sa asawa. Unya, tanawa ang imong bana. Tanawa sa mata, tutuki siya, nya isulob ang singsing sa imong bana. Sangpita ang iyang ngalan, uban sa pagsulob. Sangpita ang iyang ngalan. Sangpita dayon. Isulob kining singsing, ingna siya, isulob kining singsing, timaan sa kupaghigugma o pag-unong kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Bana, kuhaa ang singsing sa
imong asawa ug isulob sa iyang kaning palihog ko mga wala asa dapit ni sulob kay basig asang tudlo ay sulob karing kaninhing si tawag ini isulob na sa ring finger sa Bisaya. Basa. Okay? Bana, kuha ang sing-sing sa imong asawa. Unya dayon sangpita ang iyang ngalan og tutuki siya. Sangpita day ang ngalan. Bana. Isulob kining sing-sing. Timaan sa akong paghigugma o pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Day sulob na. Okay? Sulob na. Okay. Humana. Bana, kuhaa ang aras o sinsilyo. Nya. Kuhaa, duha ka kamot. Bana, guniti sa duha ka kamot. Nya, sawon sa asawa, ang asawa, ari sa ubos, ang iyang duha pod ka kamot. Nya, ayaw sa ihatag. Paabot na ko. O, nana, bana, nagunitan na nimo sa duha ka kamot. O niya, sangpita ang imong asawa, tanawa siya. Sangpita dayon. Ako maghatag kanimo ining mga aras pasalig sa akong paghalad sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, asawa, dungan sa pagdawat ang imong itubag. Oo, dawaton ko kini. Okay, dawatan na. Dayon, isulod sa sudlanan. Balik sa sudlanan, kung dunay bulsa, busan sa bulsa. Karon, humana, isulod sa bulsa, kung dunay bulsa, bulsa. Karon ang mga kaigsunan, ang atong mga pinangga, nga mga kauban, nahiusa na diha sa sakramento sa kaminyoon. Nausa na sila sa mga mata, sa balaod sa yuta, ug sa balaod sa langit. Ato silang dawaton sa tumang kalipay, ato silang pakpakan, ug atubanga dayon ninyo sila, mga bagong kinasal. No, atubanga. Talikda ba? Atubanga sila. Dili ang mga sawag bana, ang ibang kanamang nagluhod ninyo. Okay, atong congratulations, no? Kanakasal na mo. Okay? Okay? Sige. Padayonon na to ang Santos nga Misa. Barog mong tanan, kahimuon na to ang pagampo sa katawhan, katilingban. Okay? So, mga kaigsuunan, idangop ta sa makagahom nga Dios ang kaminyoon sa bagong kinasal nga niya dinhi o sa tanang mga minyo nga niya dinhi, mabag-o unta ang ilang mga panaad sa kaayo sa usag-usa o sa matag pangamuyo moyong kita, Ginoo, dungga kami. Kitang tanan, Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahan nga lukop sa kalibutan, alang sa atong Santo Papa Leo, alang sa atong Obispo Jose S. Palma, ug alang sa tanan nga nag-alagad sa simbahan nga sa kanunay magmalahotayon diha sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagmando sa atong nasod nga makabaton na sa matuod nga gugma alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabos o mga masakiton o alang sa mga gisulay o gisakit nga ang grasya sa Dios mulig-on kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dungga kami. Alang niining bag-ong gikasal aron imong usahon sa kanunay ang ilang mga kasing-kasing nga magpuyo silang malipayon ug maunungon sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa bag-ong kinasal nga luwason sila kanunay sa Dios ug lig-onon diha sa ilang mga panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga minyo nga ania karon dinhi nga ang grasya sa sakramento mubunga diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga mipanaw natong mga kaigsuunan nga nahiusa na sila uban ni Kristo ug magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo tungga kami. Makagahom og tunhay nga Dios, sudu nga mapanguron kini imong mga alagad. Itugot nga magpabilin sila nga maunungon kanimo ug maunungon sa usag-usa. Tapos sa taas ug maayong kinabuhi, gantihi sila sa kalipay nga dayon uban sa ilang mga anak ug sa tanan nga nahigugma kanila. Amahan amo kini gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Duwatan tayo sa Ginoong Iskibisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok nga santos nga katawhan. O Ginoo, padalinghuging among mga pagampo ug dawata ang mga gasa nga among gihalad alang nining bag-ong kinasal aron karon gihiusa mo sila dinhi sa sakramento sa kaminyoon, magdugang unta sa ilang gugma alang kanimo ug sa usag-usa kanila ang misteryo sa dili hakog nga gugma ni Kristo nga among gisaulog nining santos nga misa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang bayaw nga do sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayo mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Gibuhat mo ang tao diha sa gugma aron makaambit sa imong Dios nung kinabuhi. Nakita namo ang iyang taas nga destino diha sa gugma sa bana ug asawa nga nagdala og patik sa imong kaugalingong Dios nung gugma. Gugma mooy gigikanan sa tao. Gugma mooy katagbawan niya diha sa langit. Ang gugma sa lalaki ug sa babae nahimong balaan ug sagrado diha sa sakramento sa kaminyoon ug nagsalamin sa imong walay katapusang gugma. Pinaagi ni Kristo ang mga anghel ug ang imong mga santos nagadayeg ug nagasimba sa imong himaya. Buduyog unta ang among mga tingog diha sa ila uban sa ila samtang maghiusa kami sa ilang wayay hunong nga pag-awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kidikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu o pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinalang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon bikuha siya og pan. Pipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan gi kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Anong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang umalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita samahan nga pasayloon niya ang atong mga sala, ug dadoon kita niyang makapasaylo kanila nga nakasala kanato. Mga kiigsuonan, pangayoon ta sa Dios ang iyang walay puas nga mga panalangin alang niining bana, niining mga bana ug mga asawa nga niya karon. Hangyoon ko ang mga nangluhod, mga sponsor, ipandong ang inyong kamot sa bagong kinasal uban niining pagampo alang kanila. Santos nga mahan magbubuot sa tanang magbuhat sa tanang kalibutan, ang nagama sa lalaki ug sa babae sa imong kasamahan, tinubdan sa panalangin alang sa kinabuhi nga minyo. Nangamuyo kami nga mapabsanon alang nining mga asawa nga karong adlaw nahiusa sa bana nga niya karon sa ilahang kiliran dinhin ining sakramento sa kaminyoon. Mukunsad unta sa nining mga asawa ug sa ilang bana ang labing bug-os mong panalangin aron mangalipay sila diha sa imong kasa sa gugma nga ilaha sa mga minyo. Ginoo, magdayeg unta kanimo sila sa ilang panag-ipon o budangop kanimo sa ilang mga kalisdanan. Malipay unta sila sa imong hinabang diha sa ilang mga buhat ug masayod unta sila nga ikaw gayud ang nag-uban kanila diha sa ilang mga kinahanglan. Magampo unta sila kanimo tipon sa imong simbahan ang katilingbang matuuhon ug maimong mga saksi dinhi sa kalibutan. Makadangat unta sila sa gulang nga panuigon nga nagtipon gihapon, tipon sa ilang pamilya ug sa ilang mga higala ug sa katapusan maubot sila sa imong pulianan sa kitasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasa Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay, panagdait manaa kanunay.
Mosimba ako sa Ginoo sa tanang panahon, ug magdaig ako sa Ginoo kanunay. Tilawi ug tan-awa, unsa ka maayo gayud ang Ginoo. Bulahan ang tao nga mituo o misalig sa Ginoo. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang sakramento nga among gihalad o ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, maglig-on unta sa gugma sa managtiayon nga bag-ong gikasal karon o maghatag ka namong tanan sa imong amahanong panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iduko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ang panabang ang panalangin sa makagahom mga amahen. Sa matag, tubag, ang inyong itubag, Amen. Ang Ginoong Hesukristo nga gidapit sa kasal sa Kana. Manalangin unta kaninyo ug sa inyohang kabanayan ug kahigalaan. Amen. Sa Jesus nga nahigugma sa iyang matuuhon nga katawhan ang simbahan, hangtod sa katapusan, magpuno unta kanunay sa inyong gugma, sa inyong mga kasing-kasing. Amen. Amen. Ihatag unta kaninyo nga ingon sa nga nagtuo kamo sa iyang pagkabanhaw, magpaabot unta kamo kaniya diha sa kalipay sa paglaom. Amen. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.